Unsa naman ganak? Pwerte naman nimo dako ag kaon. Sakita po nimo manulti maoy. Kung ako gani kusog mo kaon, masuko ka. Pero kana imong binahing baboy kung kusog mo kaon, malipay ka. Tubag si tinuod ma. Isa man jud imong tinuod anak. Ako ang baboy, ha? Tubag sinuod, tubag. Ampun ka na. Unsa man ka? Iguang naman ta ka? Sige mo ka kasabot. Ilang gikapuin ako anang si break balik ka ng istorya na. Hindi ako gusto maminaw ana. Gara naman ka. Junil. Unsa mo nga grupo, Brad? Para masayod mo kami ang dalagang Pilipina, yeah? Wa mo kailan na mo? Buko mong tanan. Kami ang lami siyang beyhana, lami. Naknakoy kanta itudlo si mo. Ako'y sa'yo, ikaw ay akin, ganda mo sa paningin. Ako ngayon'y Nabuang lang ka! Salamat sa Ginoo, buhi ka bay. Dili basta-basta imong sakit, apo. Nagibarang ka, gipalibang ka garahay. Ibalo? Apo, mao na yung nakaayon imong mananambal si Matit. Tanawa, lami siyang bayhana. Lab, kalibangon man ko eh. Ha, hunar na nimo. Kimsa, nimo laging tai. Hunar na nimo eh. Hugas naman dagplato ng sugo sa iya ha. Nya karon pating tapulana, di gid hugas. Way klaro nga bana. Ano ka na sila? Namulakaw man dayon, humagkaon. Di tagay ka pa narapo sa lamisa. Ang butog na ano ng mga banaha. Pagtabang-tabang pod mo eh. Tuwad ka nagpa-PUBG ka? O nag-PUBG ko. Ate ko eh. O idol na ko na. Sa may pruiba ni mga tigdula ka na. Nalang isang nakahaw, may karahay ko yun. Nanahay ka kung nadulana. Sa may bunala ni mo ng kaha. Unalan ako akong papa. Ahay, kita na lalimpisa ani ka og yung anak og bana mo tabang napay bana. Gahi ka mo, mayra ka mo, ang mayra man ka mo hangyo ha mo patong. Yung masuko ra bag dili tugtan. Ikaw po, si internet kadlaw na mo uli. Gahi mo. Unsa naman ganak? Pwerte naman nimo dako ag kaon. Sakita po nimo manulti maoy. Kung ako gani kusog mo kaon, masuko ka. Pero kana imong binahing baboy kung kusog mo kaon, malipay ka. Tubag si tinuod ma. Isa man jud imong tinuod anak. Ako ang baboy, ha? Tubag sinuod, tubag. Ampun ka na.